Usa ka Mindanao flying squirrel ang nasiplatan sa mga personahe sa Mount Apo Natural Park Cotabato Protected Area Management ato sa ilang pagpahigayon nga sa biodiversity monitoring. Nasiplatan ang maong Mindanao flying squirrel alas 9 sa gabi sa Mount Apo Natural Park sa bahin sa Kidapawan City ug anaa sa 1,400 meters above sea level sa mga personay sa DNR. Sumala pa ang Mindanao flying squirrel na ila sa talagsaong abilidad niini nga mag-glide sa mga punuan sa kahoy. Usa ka abilidad nga nakatabang kaniya sa paglihok sa tunga-tunga sa kakuyan. Endemic sa nasud Pilipinas among species o classified nga least concern sa International Union for Conservation of Nature o IUCN. Gilaraw sa Manpipamo nga makonserve ang nagkariyang species sa Mount Apo Natural Park ug mapalapdan ilang mga estratehiya ug mapasabot ang ecological importance sa Mount Apo. Kini na ikatulong squirrel species nga nakita sa Mount Apo Natural Park atol sa gipaygayong monitoring sa otoridad. Una nang nakita dinhi ang pygmy squirrel ug Mindanao tree squirrel.